Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa itagbuan sa kalago espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Welcome once again to our daily doctrinal Bible study through the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Og padayon kita sa atong gibiyaan nga hilisgutan o pagtulunan nga giuluhan hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay? Now, dito maglangan, halang kanimo magtutuo, nasayod ka na kung sa imong buhaton, naroon ikaw mapunan sa Espiritu Santo, o mahibalik ikaw sa imong pakigambitay, fellowship with God, and you will be ready again to continue studying God's Word. Apanalang kanimo, dili pa magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Okay, padayon ta. Diyan ta nato hunungan atong pagtuon kagahapon. Now, first of all, atol sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, ang tanang mga milagro himo kadto pinagi sa plano sa Dios, dili pinagi sa pagka-Dios ni Ginoong Jesucristo. Ang mga milagro, dili ni problem-solving device, dili. Doon ay tulo ka mga kategorya sa milagro atol sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ang una ni gitawag nato sa English og creation-related miracles. Kay si Ginoong Jesucristo, mao man ang nagabuhat ni ining universo. He is the creator. Ikaduha nga kategorya, Messiah-related miracles. Ang mga milagro ni Ginoong Jesucristo, gihimo niya kadto aron sa pagpakita sa iyang credential nga siya ang matuod nga Mesiyas. Ihimplo niini ang iyang pagpahawa sa mga demonyo, casting of demons, ug ang iyang pagpakalma sa unos, sa bagyo, coming down the storm. So, mo ito Messiah-related miracles. Ang ikatulo nga kategorya, gitawag kini og agent-related miracles. Pinagi kini sa makagahom sa Dios nga Espiritu Santo through the omnipotence of God, the Holy Spirit. So, timani, nga ang tanang mga milagro, gibuhat kadto o gi-perform kadto aron sa paghatag o kapamatudan o credibility sa mensahe sa atong Ginoong Jesucristo. Now, mubalik ragod ta niya itong bahin sa Espiritu anong kinabuhi nato nga mga magtutuo. Gikinahanglan ang atong pagtubo diha sa grasya kay balog ang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Ayaw gyud na kalimti. Mando ka na sa Dios kanatong mga magtutuo. Nga patubuon kini atong kalag, kini atong ginabuhat usa kini kapagi ang atong pagpakaon sa atong tagsa-tagsa kakalag aron kini mutubo. Patubuon man. Now, ano yung prinsipyo akong ihatag nimo?
sa magkadaghan ka na doktrina nga imong nakatunan, musamot ang imong katakos to gain, or you gain more capacity. And then the more capacity you gain, mas samot ang imong pagka-espiritual. The more spiritual you become, the more rewards ang imong madawat, both dinhi sa panahon o dito sa eternidad. So, ang malikon the more doctrine we learn, the more capacity we gain. The more capacity we gain, the more spiritual we become. The more spiritual we become, the more rewards we acquire, both in time and in eternity. Now, labihan magyud pagka mainungdanon ang atong spiritong kinabuhi kaysa bisag unsang milagro. Yes. Gani ang atong espirituhanong kinabuhi, milagro na kana mismo. You see? Our spiritual life is a miracle in itself. No, kinahanglan atong masayran nga ang tuyo sa pag-abot ng mga tentasyon sa atong kinabuhi. We should know that the purpose of temptations is to let us reject and disobey God. Mao man ituyo ni Satanas nga tintalon ta aron mo salikway na ta, mo dumili na ta, mo supak ng kita sa Dios. Now, sa diha nga kita sukamod ingon ta, once we succumb to any temptation, daog si Satanas. Mudaog si Satanas ni ini gitawag og angelic conflict, kining gubat nga espirituhanon. Ug kita pilde sa atong espirituhanong kinabuhi. We become losers. Kita nimo. Mahinungdan nga kita mga magtutuo nang ginahanglan all the time og knowledge, and more knowledge. Manigingon sa akong higalang pastor, more knowledge, vitamin K. Now, hinumdum ka sa Juan Kapitulo 8, versikulo 32, you shall know the truth, and the truth shall make you what? Free. Now, kay ang usa ka magtutuo nga kuwang o grabe nga wagyo ay doktrina, dili siya gawas nun. He is not free. He is just in bondage sa iyang kinaiyang makasasala, ang ahinti ni Satanas. So, he is a loser. Kita nimo? Na can you afford to be a loser? But it's always a matter of choice, pod. Naramasi mo pupili ba? Kaya kita ramang yun ang giingon na to nga answerable, responsible, and accountable sa bisag unsang desisyon nga itong imuon sa kinabuhi. Basta, kita ra, walain. Inumduman yun na ito kanunay nga, wa yun tayo gahom, wa tayo gahom nga maangkon, nga mas mulabaw pa sa pulong sa Diyos. Yes. There is no power that is greater than the Word of God. Hebrewanon 4:12, kanunay na ito ning ginakutlo sa dibita magtuon sa pulong sa Diyos. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. So, buod ka ba o gahom sa imong Kristohanong kinabuhi? Do you want power? Ang pulong sa Diyos is available all the time, 24/7, 365. Nangawag yun tayo ikapangliwas, wa tayo ikabalibad not to have this power. Again, it's a matter of choice na po. Narapos yung pagpili lagi. It's a matter of priority. Inumdumi, katong unom ka panginahanglan sa espiritual ng kinabuhi, the requirements.
routine, organized life, true scale of values, making good decisions from a position of strength, persistence, perseverance. Unom na sila. O kung saan man na ito, pag anang tukod sa edification complex of the soul, of course, kanang grace orientation, mastery of the details of life, relaxed mental attitude, inner happiness, o occupation with Christ. Muna ang edification complex of the soul. Now, diya sa Lucas 2:52, atong balikon ako ni pagkutlo, ang atong Ginoong Jesucristo grew in wisdom and stature. So, tingnan din, nagyuning mando sa pulong sa Diyos. Atong ibalik-balik yun haron di, nagyunin di mo makalimtan. God says, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ang pulong sa Diyos, besides being a power, gawas nga kinigahom, mauni kalanon sa matag magtutuo, kalanon sa kalag sa mga magtutuo, espirituhano na uni. Yung sa may ipulong pamulong sa Diyos, Mateo 4:4 o sa Deuteronomy 8:3 sa may isulti. Man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Dili mabuhay ang tao pinagi sa pan o tinapay lamang, o dili pinagi sa mga pulong ng mga gulas ba sa Diyos. Apan, subok yun palandungon nga labihan sa kabagang doot sa mga Kristuhano ato mga igsoon ba nga ingnon lang nato who are spiritual bulimia. Ano sa maning bulimia? Kini sakit mo ulis tao nga sige kaon halak daghang pagkaon but just throw it up, vomit later. Sige kaon, ala, kusog mo kaon, pero isukar po. Ngunay bulimia. So, Lord, kadaghan sa itong mga igsoon nga matawag yun na itong spiritual bulimia. Yes, na ay mga magtotoo, nga magtuon kunuhay sa pulong sa Diyos, a lot, but just don't believe and do not use it. Human sila magtuon ini. You see, ipalabay naman sa palusot na spigas dunggan, they have that bulimic disease. Ngayon na to. So, inumdumi itong upat ka mga espirituhan ng mga kanang paagi. 4 spiritual mechanics. Ang nagunag yun ini ang ikaw mapunaan sa Espiritu Santo. Feeling of the Holy Spirit. Ikaduha, metabolize Bible doctrine. Now, metabolize, magaling. Imong gitunan, imong nakatunan, imong tuuhan, o imong gamiton ang pulong sa Diyos sa imong kinabuhi. Sabi sa unsang circumstances kinabuhi, mo na metabolize Bible doctrine. Ang Ginoong Espiritu Santo mo metabolize dili kita. Kaya ang Yahweh gud niini mao ang imong pagdawat, pagtuo, pag-angkon na nimo sa pulo sa Diyos ng imong nasabtan at katunan. Sa diha nga imo kinibuhaton, mulihok dayon ang ministeryo sa Espiritu Santo to metabolize this Bible doctrine and make it kanang real na gyud. Aron kini imo magamit sa imong espirituhanong kinabuhi. Kasabot ka? Unya yung katulo, ining upat kay spiritual mechanics, ang imong paggamit sa napulo ka mga paagis, pagsolbad o mga sulir, God's 10 problem-solving devices. Kay kinigod, mo niya imong paggamit sa garrison sa imong kalag.
O ikaupat, ang imo ng pagkabot sa spiritual adulthood. Imo ng spiritual ng pagkahingkod. So, pila man ka matang sa mga problema sa tao. There are two kinds of problem. People problem o things problem. See? Problema maging mga tao. Problema maging mga butang. Nisi mo na. Two kinds of problem. People problem o things problem. Now, also remember the three spiritual skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Tulo na. Okay? Now, balik na gutang hisgot na itong mga milagro nga perform ni Ginoong Jesucristo. Now, talking about these miracles, our Lord Jesus Christ, sa diya nga may buhat siya niini, wa siya mubuhat niini, ining maong mga milagro to remedy or prevent sufferings. Dili. What to dili tumao ang tuyo, kundili to show his credential as the Messiah. Mao gito'y tuyo nganong iyang gibuhat kadtong kanang mga milagro to dili lagi to remedy or to prevent suffering, but to show his credential as the Messiah. Karon, paminaw, karong panahon na ang mga milagro dili na legitimate, dili na legit. Nga naman, tungod kay ang Biblia, human na, kompleto na, with both Old and New Testaments. You see? So, sa laing bahin, ang Diyos nagasangkap kadatong mga magtuto. Tanan nga mga magtuto, gisangkapan sa Diyos. Nining musunod ang Biblia, ang pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo, ang plano sa Diyos alang sa simbahan, church. Ang church, ikaw, magtutoo. Ikaw upat. Ang imong tukma nga pastor magtutudlo. Yung kalima, ang imong privacy sa imong pagkapari. Pari ka man. Ikaw nom. Ang mga logistical grace support. Sige, isang kapan ka sa Diyos. Pagkaon, biste, panimalay, trabaho, sakyanan, negosyo, uguban pa. Kini-appeal ni sa logistical grace support. Isang kap ni sa Diyos sa tuyo. Aron nga ikaw makatuon, makatubo diya sa grasya kay balokang Ginoong Jesucristo. Na, mao na tuyo. Mag-isang kapan ta sa logistical grace. Mo bitad kini kong word nga logistical. Gika mo na sa root word nga logistics. Buta sabot kasangkapan na aron makalahutay. Pareho na ng mga sundao na sila logistics, na sila mga bala, mga biste, mga pagkaon, mga dilata, mga hinagiban, unsa pa. Kini ang tuyo nga makalahutay sila sa ilang pakigasdang sa ilang mga kaway. Natuwa sila sa kanang natar panggubatan. So, mana, logistical grace support, giyatagan ta sa Diyos. Unya, ang ikapito, ang espirituhanong kagawasan diha sa sulod sa operational divine dynasphere. Di ba niya ang dynasphere God? Kini niyan na sa atong hunahuna. Kaya ang Kristohanon yung kanang pagis pagkinabuhi, matang mahunis pangunahuna. It is a system of thinking. Kung siya nasa sulod ni mo, mauna ikaw. See? Now, atol sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, by the way, wa siya mo gamit pagtuman, wa siya mo gamit sa iyang
mga kinaiya nga Diyos nun to help his human attributes. Wala. Instead, iyang gigamit ang Sophia, wisdom, kaalam, sabi ni Saya, aron sa tuman sa plano sa iyang langit ng amahan. You see? So, ayaw na kalimot. Ayaw na kalimot nga si Kristo, wa siya mo gamit or execute his divine attributes to help his human attributes. No? Sa diha nga si Kristo gitintal ni Satanas to turn the stone into bread. Samtang nagapuasa si Kristo sod sa kapatan ka mga adlaw dito sa bukid. Unsa man, gida siya, or he was taken by God the Holy Spirit to that high mountain. So, gida siya dito tungod kay kay kato plano man sa Dios kamahan alang kaniya. Si Satanas mitintal niya to solve our Lord's problem of hunger. Pinaging milagro. You see? Ang tinuod God, ang milagro, dili is not what is important. Ang mainungdanon mo ang pulong sa Dios nga naa diha sa kalag nimo nga magtotoo tungod kay ang metabolized Bible doctrine mo ra gyud ang tinuod nga matang milagro sabta gyud na. Okay? Now ato ning ipadayon ugma. So ayong sipyat sa pagsunod niini adlaw na to kining pagtuon sa pulong sa Dios nga giuluhan karon ni atong pagtulunan og hypostatic union of the Lord Jesus Christ. We'll see you then.